Yes ma'am, atong tropa ganina mga bandang alas 5 implement sa warrant to pare sa atong sa atong suspect. Then apan pag service sa warrant nagpabuto na po silang atong suspect, nagpabuto atong gibutan atong tropa, then retaliate lang po lang atong mga responding officers. So unfortunately ang atong suspect is nakuha gyud neutralize siya. Unsa gigamit niya sir na armas? Sa atong pagkuhan ganina is naka-recover pa sa iyang 45 caliber. May hand grenade sir no? Yes ma'am, napuntay na confiscate sa iya. Nag-inom pa siya ganiha sir? As per sa ma'am sa kanang tindahan is nagpalitan na siya og kanang tanduay. Then Siya lang? Siya lang. Oo. Tapos Sir, unsa nga warrant ang gi-serve sir? Nasa pending warrant of arrest murder duha ka buok. pugante man siya sir no? Yes ma'am, po ni siya, pugante po ni siya sometimes mga 2023. Then mo rito nagtago-tago po siya bago ra po na siya nakabalik po diri. Sir, ingon si Kap ganina kay naningon pa na siyang tanod og namusil atong Yes ma'am, man god na katong pag-ibawaan na mo na siya na siya diri sa among area. So sige mig coordinate diri sa mga katawan kung asa yung whereabouts. Posible man gud ma'am katong pag sige mig pangutana katong among mga mapapangutan-an iyang kumbaga nay makasulti sa iyo iyang makita na cooperate sa amo, iyang balikan, iyang hadlokon, iyang ginatreat na sumbong daw. Oo. So dugan na niyang ginahimo sir. Yes sir, yes sir. Sir, pila gid kasamad pinasilan? Pagkakaroon ma'am, di pa ko makahatag sa inyo kung pila kasamad kay. Pero sa initial sir, asa ang blood ng gawas nga portion sa iyang lawas? Nasa iyang part sa iyang lawas ma'am, sa iyang body. Sa body sa na. ulo. Karon ma'am, mo kuan pa po ko din po ko dito sa kuan kay pakandakan pa ma'am ug post-mortem para makita ko. Sir, nag-body worn camera mo as stated sa warrant? Sa pag-serve? Naay kuan ma'am. Yes ma'am. Atong tropa ma'am is nag-use og kuan ma'am. BWC. BWC. Thank you Sir, sir. sir. Yes ma'am. Kompleto pa